Hi guys, welcome back to my channel. I'm here with my cousin, Alright. Mary Jean. Di na to sulting apelido pero Hinson. So karon adlaw or kanina video, we're going to show you A quick and easy recipe. Yes, guys. Muna siyang ginatawag na to na quarantine edition lasagna. Okay. Kay mo quarantine edition kay of course di man kita kagawas-gawas, dito ka kapalit, di wala kay tay ka ng mga ingredients na mga mahalo na mapalit. So kana lang makita nato sa balay ang pwede nato magamit. So mo na siya mo gamit karon. So makita ninyo unya kung inyong ipadayon ng video makita ninyo unya kung unsa mong gipanggamit na ingredients para sa tong lasagna. Nya sureness gani siya nalami. So after ani kani siya na among gibuhat, mo po ni akong buhatan og mukbang. Another mukbang for you. So muna ni guys, ang preparation sa atong pagbuhat. Muna siya ang assistant number 1 si Mary Jean Hinson, nagkudkod og cheese. Yes, guys. So unsa yung masulti na nagkudkod ka og cheese, Jay? Masaya ang buhay. Kudkod Masaya ang buhay. Ang sama na dahil sa Yeah, mo na yung assistant number 2 si Tita Grace. Sana Assistant all. na siya dahil gagasto. Sama na siya, nag-prepare siya sa beef loaf ug corned beef. Mo na siya ang mga ingredients guys. So corned beef, beef loaf, ingredients nga nara sa kusina. Kaya di man ta kagawas kay quarantine. so quarantine man siya. So kani siya na ingredients guys. Kay quarantine ni siya na kanang edition, lasagna quarantine edition. Kani siyang parmesan kay optional lang na siya. Kung wala mo okay, pwede ra gyud na iden ang yung gamiton. Yes, sir. Since naman may na gamiton na lang unsa may pulos. Abdan lag expire. Abtan na nag-expire. Sa expire gamiton gihapon. Alright. Pwede masayang. Ano yung pang final na ingredients na gamiton para sa to ang sauce, sa to ang quarantine edition na lasagna guys. Ang mga ang kinugkod na or gidugmok na corned beef, onions, garlic, black pepper, oil, parmesan, option, cheese, corned beef, and ato ang mga sauce. So nadiri ang ato ang tita. Makita niyo kung saan ato pagluto. First, ang onion. Pagmatoy sa onion. Chef, bene cookerist bene akong tita diri. Sa nitig luto ba ta na birthday, Pasko, New Year. Muna yung talent aside sa pagtanaw sa K-drama. Sunod kay ang beef loaf. Beef loaf. Sa mga ingredients sa good guys, naragin siya sa balay makita. Balintas pikas baryo guys. Sarito sa kong igagaw na nagkudkod og cheese. Pagkod lang ka yan guys. Nani rin pagkod guys. Gamitan yung kamot, yung tanan. Ibuhos mo na ang lahat. Kod ka pa rin. Char lang. Ay nakita mong kaldero guys. Tabunan ta na mong Muna na kaldero. to kay ni-sponsor ang kaldero. Kung naging mabiling guys ka na. Ana ng technique guys. Ano na picnic ah. Mabuto ko ka. So galuto siya dito guys. So kani among giluto guys kay mo ni among gamiton. Akong gamiton pa sa sunod na mukbang. Kay wala may lang mabuhat quarantine magduha na ta ka buwan nag quarantine gyapon tay nabuhat. Mojud sa. Mojud. Yep. Fresh. Basta guys, pangaon lang po sa inyo orders. Ang importante dyan ay mahalag ka. Butang tibaskog ta guys. Manglaag pa ta guys. Yes sir. Ay sa magpasakit-sakit dira kay na. May kwarta. Sunod kay ang corned beef na dayon. So mao na siya guys. Dili na to na siya kanang kuanong guys. Tihiko ng mga ingredients kay pagkaon gud na. Istorya guys, ato paminawan niya ang debate ron niya ang speech. Kay importante kini kay makatabang ni siya Yes. pa kuan sa to ang kinabuhi. Makatabang ni siya pa
padato sa to ang live. Guys, from the heart yun kayo ni guys. Kung gusto mo mabusog guys, isubscribe namin guys. Isubscribe namin guys kay katabang din na sa inyong tanan dyan. Kung gusto din mo tignan mo yung mga kanon diri oh. Ay, Diyos ko Lord. Basta kung gusto mo mabusog, isubscribe nyo na yan. So karon guys, magbuhat na taog cheese sauce para sa to ang quarantine edition na lasagna. Mao ni siya nga to ang mga ingredients. Cheese, gatas, di siya sponsored. Char. Evap, tapos since wala man tay harina, so pwede ra na to gamiton kay cornstarch niya. Ato lang siyang ipalanay sa tubig. Tubig kay optional, if lapot ta kaayo, pwede na tubig kay tubig, pwede na siyang lapot og butter. So mag-start ta guys, ato na ning palanayon ng butter. So, para makakita mo sa siya. So ito na siya ibutang. Naglanay na siya. Did you hear that? Did you hear the butter screaming? Screaming in the heat. So ito na siya. So tanawa guys, mo na siya. Kailangan na siya hinayon ganato kay masunog man ni ang butter. Diba? So chef di taron diri. Char lang. So gamay rin na siya ang kayo. Pakita nato ninyo ang kayo kung sa kahinaya. Diba? Murarag wala. Guys, kayo siya guys. Diba? Hinana-rana siya guys. So magawa ta na malanay ni siya guys. So para pud mulami ni siya, kailangan niya siya nato kampuan guys. Mulami na ni siya guys. Nilakaw na ang tao guys. Unya, mulakaw na po niya siya diri. Sakto ko sa So alright. sin nag-play na na. Oh, nag-play na yun. So guys, nag-melt na ang butter guys. So ato na ibutang ato ang cornstarch with water. Pero kung nami harina, inyong pag-style ana guys, char. Kaya inyo nang gamay lang harina niya, harina na pud mix para dili siya magtibog-tibog ko niya. Wala man tas yun, nani na lang, tinar na lang tag niya nani. So tanan na to guys, may tag dinhi mo palpa kay first time ni na ako buhat og kanang cornstarch gamit. Yan, nayabo na siya guys. Mapalpak gani ni guys, meaning Pangundang ang tanan. ay nigbuhata. So nilapot na siya guys, putngan na nato siya og kaning kaning gatas. Yes! Hurot na guys, ay mo kauwaw guys, hurot na guys. Binli ko guys! Mix na pod ninyo guys. Antod mang graduate mo, mix gapon mo. Antod mang trabaho mo, antod may mo mong senior citizen, mix gapon mo guys. Bigyapon! Huwatan ninyo na malapot. So ito na ibutang atong ikaduhang lata sa gatas guys. As what you can see what you can. What you can see, hairy kayo guys. So ibutan na nato ang cheese kay basin dito tungodan nimo lapot na dai siya. So ito na ibutang tanan guys. Kamuta lang ninyo guys, ayaw mo pag-ula-ulaw guys. Hurot tanan guys. Nanaan ninyo guys. So guys, kailangan sure lang. Himitan na nato kutsara guys. So ito na siya i-mix guys. I can feel the resistance. Ito na pahinayan ng mga. I can feel the resistance guys. Marang siya mo gahi ba? So manata sa atong cheese sauce guys. Manan siya lapot-lapot na so. Ato na ni siya i-layer. So muna guys, mag-layer nami. So kani siya ang pasta mo gamit kay leftover gyapon ni siya para dili masayang kay may po kay ilabay. So ato gini siyang gamiton. So mo ni siyang first na i-layer butang kay ang pasta. As what you can see is what you get. Yan mo ni siya ang sunod na layer ang ato ang sauce, pasta sauce. Sunod kay kanina dayong ito ang cheese sauce. Anya after kanina dayon repeat lagi hapon. Tapos after na ato na dayon nato ipa oven.
Anamis na kamote. Thank you. Kasi nauna wala medikan guys. Yes, guys. Kay. Una na importante. Yes, sir. So mao na ni siya nga tong finished product guys. Ready to bake na ni siya kay para lang extra chauviness and eclabush. Mao na siya. Onya, ini kahuman ani niya og bake kay ready to mukbang na ta. Nya. Ato na siya sa next video para So karon ready na nato na siya i-bake guys. Nato na preheat na natong oven for 10 minutes under 175 degree. So mao na ni siya. Ato na ni siya i-butang sa oven. So kani lang sa unahon nato. Ready to bake for kuan. Mga 20 minutes goro. Samahan niyo siya guys, 175 degrees Celsius for 20 minutes. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cleaning. So hi guys, maghuwat na tag 20 minutes para mahuman na itong pagkaon guys niya. Amo na ipakita sa inyo ang among gilota guys. Lami yung kanya, pagpagutom niya kaya sa inyo guys. So, sige hulat niyo, pag-subscribe na mo diya. So luto na nga to ang lasagna guys. Ito ng tanaw ng sinaw. Chars, what you can see. You can see is what you can. So mga na ni siya guys. Wala, natusnog. Lami na kayo yagnaw. So mga na ni siya guys. Palikog lang yun, kaya mayambo akong pagkaon. Excuse ako. Tinininiyo, tinininiyo. So mo na ni nga to ang lasagna guys. This is next video kay mo na siya nga to ang i-mukbang. So ganan mo tanan na mukbang ko ani kay please support, subscribe this channel. Kanya tanawa ang next na video if ma-upload na. Thank you.